negosyante o iyang anak giambush paggawa sa ilang panimalay. Appliance store o lodging house sa downtown nasunog kanihang buntag. Ilugahan nga tulisan gidakop human miilog sa armas sa gwardiya. Mga dinakpan og ilang pamilya, may reklamo nga planted sa mga pulis ang mga ebidensya sa pagpatuman sa search warrant. Guardian Blade Saga, ang pinakabagong science fiction teleserye sa Mugna, mga salidang Binisaya sa 5. Mayng hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita. Uban ang kinatibuk ang kwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 22 sa buwan sa Septyembre, tuig 2014, ako si Glenn Soko. Inyo sa aming madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM, alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nasunog ganiyang kadlawon ang usa ka building na nagbaligya og appliances sa may downtown area Cebu City. Nalibwagsag ang mga nag-check-in sa lodging house Glen nga nahimutang ibabaw sa maong appliance center. Ray Pasaporte, sugin ni me. Bagang puot sa aso ang nasaksihan sa mga tao sa wa pamidako ang kayo. Dihang nasunog ganihang kadlawon ang building sa Metro Appliance Centrum Plaza Incorporated nga gipanag-iya ni Anita Wu. Diin ang sikan og third floor ni ini giabangan sa usa ka Antolin Masilyones og gihimong lodge. Nangabot ang mga bombero human nadawat ang alarma alas 4:37. Taliwa sa bagang aso, kining usa ka lalaki nga nag-check-in sa lodge ni kana og subay sa hagdanan sa bombero ug dawa kini mahadlok kay ni kaway-kaway pa sa iyang kamot sa wa pa muambak. Matud sa cashier nga si Edwin, base sa ilang record, 12 ka tawo ang nag-check-in sa ilang lads kinsa nag-ihay sa pagsalbar sa ilang kaugalingon human makabantay sa aso. Ya, pagdaog di mo na pay mga tao sa inyo ang kwan? Oh, sa third floor. Ya, nakanaog tanan mo sugod. Wala og kay bouncer, og nakanaog tanan kay. Nakanaog. Dili. Daghan may kay nagdungan sir sa hagdanan, huot kay huot, daghan may kaso sir. Poli kwadro. Sa pakisusi sa kabumbiruhan, nagsugod ang sunog sa budiga sa Metro Appliance. Giisa sa third alarm o gideklarar nga fire under control human sa 25 minutos. Ang gi-manisel, gi-estimate, 200,000 estimated damage. Mawala na siya tanan, kay structural naman ang damage. 200. So may cause ko na siya fire sir. Under investigation pa. Usasa ni check-in nga nagtupis na lang kay nahurot o kasunog ang gamit. Espinosa, taga Tacloban to siya. Igor sa to siya ni Chick Hillary. Kaya nagpanoob siya sa burial sa SSSM ang mga namatay. Karoon, nahurot dito na ni Pabiris ba ito sayar aga walian na katapis na siya. Usa ka commercial sex worker nga taga Tacloban o biktima sa bagyong Yolanda. Nagpasalamat nga wa siya maabdi sa sunog uban sa iyang customer. Yani? Oo. Unsay oras? Alas 3. Alas 3 ka ni Al? 3:30. Niya? Permanente mo diri? Kwan, sahay. Sahay. Pero kasagaran, asa bang punta mo mag? Sahidin. Sahidin lang. Niya, kay usan niyo sa mga lugar na inyong check-in at kay customer? Murang napiktuhan inyong pagkitaan niyo, pinag-inunan niyo na nasusok tao? Namamay sa iyong mga lasuban. Ray Pasaporte, News 5. Negosyante og iyang anak giambush dihang migawas sa ilang panimalay sayo kaganiyang buntag. Usa sa giimbestigar nga motibo mao ang kasungian sa negosyo. Andrea Patenya, sugin limi. Nalandig sa tambalanan ang usa ka negosyante ug ang 7 anyos nga anak ni ini human gibanhigan samtang luhan sa ilang puwa nga auto. Padung silang mugawa sa ilang compound dinhi sa Dan P. Abelia, Barangay Guadalupe sa iyo kaganihang buntag. Si Jonathan Go padung nga maghatod sa iyang anak nga si Jones sa eskwelahan diang kalit sila nga gipamusil sa duha ka lalaki paggawa sa ilang sakyanan sa ilang gate. Matud sa trabahante ni Go nga si Felix, nagpanit siyag pinya ni atong higayuna sa diang kalit nga nakadungog og 5 nga sa unong ka mga buto. Nakita na lang niya ang kalit nga pagdinaganay sa duha ka suspek padung sa direksyon sa Barangay Labangon, maunga dali niyang giadto iyang amo sa sakyanan aron matabangan. Nakaangkon og duha ka samad pinusilan si Go sa iyang kiliran samtang kaduha sab nga naigo ang biktima sa tuong bukton. Pagawasan niya diyan na tumbang-bang buto dayon.
Ug kwan lagi mga ang sa kuban na bana 5 or 6 kabuto. Oo. Unsa ra kadaw di pusil? Duha. Pataro di mo no. Tungod sa kalitsen na wago. Ang bata okay ra kay igo sa bata din hiraman. Ang, oh, ang kang sa siratan, di pa ko kakuan kay murag galis. Pag abot na mo sa ospital, kilit niya di ano. Pero wasa iyo, wala? Wala, wasa iyo, lawas ra. Kuha sa CCTV camera sa auto shop tapad sa compound ang pagdinaganay apan di maklaro ang naong sa mga suspetsado sa video. Makita nga dunay usa ka estudyante nga naglakaw padung sa direksyon sa compound ug dihang nakadungog sa buto-buto, miatras kini ug midagan ug balik sa iyang agi. Sunod dayong midagan ang suspect nga nakaitom og t-shirt, karsonis ug kaw ug misunod ang laing suspect nga nagputi og t-shirt, karsonis ug kaw. Matod sa mga saksi, dunay motorsiklo nga nagpaabot sa duha sa unahan. Maglisod pa ang kapulisan sa pagtino sa armas nga gigamit sa pagpamusil, sanglit YMT shell nga na-recover sa crime scene. Usa ka negosyante sa surplus ug buy and sell sa mga sakyanan si Go ug duna sa igamay nga auto shop sa ilang bay. Matod sa iyang amahan, wa sila nahibaw-an nga duna kini nakaaway o hulga sa kinabuhi. Wajud siyang kontra. Bukan apa mau ambuin kamu, wajud siyang kontra. Busan kain aku anak. Gitunaan pa karon sa homicide section ang motibo sa pagpamusil. Usa sa ilang gitanaw ang giingong pagpa-blotter ni Go kani adto. Tan-aon karon sa Guadalupe Police ilang records pagsuta kung nakapa-blotter ba gyud kini sa ilang presinto. Matud sa hepe sa Guadalupe Police, duna na sila gitanaw nga mga angulo sa pagpamusil ug usa na niini ang kasungian sa negosyo. Okay, pero nani siya na pa-blotter before mo na to ang i mo na itong follow-upon kung sa to siyang kasuha. Asa man siya nagpa-blotter? Wapasad sila kay Bao. Asa mo sila kay Bao. May mga titi na kaming motive, subject for validation and sa ongoing pa man yung investigation. So far for now, hindi pa ako ka-divulge sa ano. Sorry mo. Titi na po. Lahat po ng angulo, titi na po naman. Dako ang pagduda sa kapulisan nga di professional ang mga gunmen. Matod sa kapulisan, dako gikatabang ang CCTV footage nga ilang nakuha sa pag-ila sa mga suspect. Basta darantay na kita sila hang basta natay nakita nila nga moral dili sila mga professionals. Tinaganay dayo. Usually god ang uban, nila man ang tinudon. Mga bli pagay na sila sa portahan. Kaliguro. Andrea Patenya, News 5. Mayor Michael Rama miawhag sa mga negosyante nga dili mo kumpiyansa sa ilang seguridad. Ang tambag sa mayor iyang giluwatan human sa pagpamusil sa usa ka negosyante ganihang buntag. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Mismo si Mayor Michael Rama mitugan nga dunay hulga sa iyang kinabuhi. Kini ang hinungdan nga kanunay siya nga gibantayan sa security nga na-assign kaniya. Matud pa sa mayor nga angayang adunay security kadtong mga inila nga personalidad ug mga negosyante. Naadyo'y mga ginganlan na ito mga tao nga interesado. Now, that being the case, incumbent na nga di mahimog matara-tara rasanta. So muna nga, I've always been stressing, peace and order is everybody's business. Dugang panirama nga dili angay mo kumpiyansa. Matod sa mayor nga usa ka dakong hagit sa kapulisan ang pagsulbad sa kaso ni Jonathan Go. Siya nang hinaot nga masulbad og dali sa kapulisan ang maong kaso. If and when they're going to perpetrate a crime, we will be there either to prevent them and the worst to solve the crime and identify the culprit because technology is such sophisticated that we can capture the uncapturable. Sa iyo ka ganyang buntag, gi-ambush si Go uban siyang anak, dihang padung na unta kining mugawa silang panimay, aron maghatod siyang 7 anyos nga bata sa eskwilahan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Naluwas ang mga pasahero sa usa ka motor bangka nga nagpaingon sa Bohol. Gitabangan sa mga sakop sa Navy ug Bantay Dagat ug Coast Guard ang pag-rescue sa 55 ka mga pasahero nga naglakip sa 7 ka bata. Ryan Sorote, Suginlimi. Naluwas sa Naval Forces Central ang mga pasahero ug usa ka motorbangka nga nasangad duol sa kadagatan sa lungsod sa Cordova. Gikan sa Pasil Fishport ang motorbangka ug paingon na unta sa lungsod sa Carmen Bohol dihang naabirya. Suma sa mga pasahero nga milawig ang bangka pasado alas 2 niyatong Biyernes sa hapon bisan og kusog-kusog ang hangin tungod sa laing panahon. Matud sa mga na-rescue, duna sila na matikdan nga pagsud og tubig sa bangka. Ang mga sakya nga bangka murag nay tubig. Sa ilaw niya. Gikuanan lang tubig, gihabuan.
daling gimanduan sa kapitan ang mga pasahero sa pagsulob sa mga life jackets samtang iyang gipaduol sa mama ang bangka hangtod nga nasangad kini. Daling nakadispatch yung mga rescue boats ang Navy uban sa tabang sa Bantay Dagat o Coast Guard. Ilang na-rescue ang 34 ka mga lalaki, 14 ka mga babae o 7 ka mga batang pasahero. When they left Pasil, medyo malakas yung hangin and the sea condition was rough. Tapos pinasukan ng konting tubig yung bangka and everyone panicked. Alam nyo naman, when everyone panics, eventually naging unstable. Tapos sumadsad. Nakasinatig problema ang mga nag-rescue sa ilang pagpaingon sa bangka tungod sa kakusog sa hangin o daggong mga bawd. Dinhi sa covered court sa Nabforsen, gidala ang mga naluwas. Gipakaligo, gipakaon o gitagan ugang mga sinina. Dininausab na tugang uban nga wa makapauli sa ilang balay. Isa, yung mga damit po yan, sa kanila po nang galing yan. And hindi na po namin hiningi sa kanila yan. Kumbaga, kusa na lang dumating. Ryan Sorote, News 5. Gimanduan ni Cebu City Mayor Michael Rama ang taga City Engineering Office sa pagpalit dayon ng mga ekipo alang sa paglimpyo sa mga kanal sa Dakbayan. Naaprubahan sa miaging semana sa Cebu City Council ang 200 milyones pesos nga budget. Gustong papaspasan sa mayor ang pagpalit sa mga ekipo aron masugdan sab dayon ang pagpalimpyo. Nagpasalamat si Rama sa konseyo sa pag-aprubar sa budget. And I want that delivered. That's my order. Long been a part of what I wanted, but there were just series of events that had occurred leading towards, which I thank the Sangguniang Panglungsod for giving the final approval. And I am directing... Gipanguluhan sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo ang pagpanglimpyo sa mga baybayon atol sa International Coastal Cleanup Day ni adtong Sabado. Samtang dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, gipanghawanan usab ang mga sapagikan sa mga basura nga nakabara sa tubig. Andrea Patenya, Suginlimi. Subay sa kasaulugan sa International Coastal Cleanup Day, libuan ka mga tao ang midagsa dinhi sa sitio Maharlika, Barangay Pook, Dakbayan sa Talisay ni atong Sabado sa buntag aron mutabang sa paglimpyo sa baybayon gikan sa mga basura. Ang kalihukan gipanguluhan sa Cebu Provincial Government nga gisalmutan sa kapin 800 ka mga kawani, lakip na sa mga mulupyo ug empleyado sa Barangay Talisay, mga kawani sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno ug mga tinun-an. Si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes mao'y usa sa nangunay sa pagpanglimpyo ug pamunit ug mga basura sa dagat. Matud niya, seryoso siya sa pagpatuman sa ilang ordinansa sa proper waste disposal nga dunay multa nga 300 ngadto sa 1,500 pesos ang mga violators. Mahimo sab silang mabilanggo ug pahimuon og community service. Wala sila ipakialam na sila isagbot. Gusto nila nga sayon ra kay ilabay lang sa sapa. Ilabay lang nila kadi gusto maghago. Ngay kinahanglan nga ato nang tun-an, kinahanglan mga bata nato ipakita nato kita mga ginikanan nga kita mismo konsyente. Kay kung kitang ginikanan, kitang mga ginikanan kining magpakita nato sa atong mga anak nga kita mismo hugawan, kita mismo di kabalo dita concern kana sila mga dagko na sila nga di sana sila concern. Matud sa usa sa mga volunteers nga si Nang Marcela, bisan unsa nila pagpangasaba sa mga tao nga magpataka og labay sa ilang basura, do na gyud gihapoy mga gahi ug u. Di man jud kalikaya na aman jud magbinuan bang kanang last binabata so wulan kwarta ba. Mao na ang biyara sila, mga bata im labay, mao na. Oh, dili sa kanang mga daplin-daplin sad ba. Nya, usahay sad maguba ang truck sad sa basura, ganin sa makuha. Paimangno sa pangu sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga si Attorney Chad Estela, ang tanang pag-abuso sa kalikupan mahibalik ra gihapon nato. Gani kini ang usa sa mga hinungdan sa grabing pagbaha nga nasinati sa Sugbo ni atong miaging semana. Dugang niini ang mga basura nga nagtapog sa baybayon sa Talisay mao katong gipang-anod sa mga sapa atul sa pagbaha. Manglimpyo kita no, tuli ang bottom line is manglimpyo kita dili lang every third Saturday of September. Kundi kada adlaw no sa gisulti ni Mayor ganiha ang ato ang mga kuan mga household members kinahanglan magpatuman og panglimpyo.
Samtang gawa sa kagamhanan sa lalawigan, nagpahigayon sab og kaugalingong clean up activity ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipangwaan nilag basura kining puwerteng ituman nga sa paa dinhi sa barangay Tehero. Ila sab gipamutol ang mga tanom nga nagbalda sa pagdagayday sa tubig sa paa, sama niining tanom sa bougainvillea nga nagbabagna sa waterway. Dako ang panginaot sa CCDRRMO nga sa hinay-hinay nga pagpanglimpyo, maminosa na ang grabing pagbaha sa dakbayan. Andrea Patenia, News 5. Gibuksan kagahapon ang kasaulugan sa Cebu Press Freedom Week pinaagi sa parade ug programa. Samtang sa ikatulong higayon, nalangkap na sab sa The Freeman ang Miss Press Freedom Crown karong tuiga ug wasab magpalupig ang representante sa KBP Cebu Chapter human milangkat sa titulong Mr. Press Freedom. JP Lacuatera, Sugin Limi. Pinaagi sa usa ka parada, hingpit nga gibuksan ang Cebu Press Freedom Week. Kagahapon diin nagatusan ka mga sakop sa print ug broadcast media ang misalmot sa ulugon ng Press Freedom Week sa Sugbo matag ikatulong semana sa buwan sa Setyembre. Gipahigayon ang opening program sa Rudolph Raman Cultural Center sa University of San Carlos South Campus. Diin dunay paraffle ug contest presentations gikan sa Sunstar, The Freeman, Cebu Daily News ug ang kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas Cebu Chapter. Nahimong star of the show ang grupo sa KBP Cebu Chapter. Niadtong Sabado, gipahigayon ang Mr. and Miss Press Freedom sa The Social sa Ayala diin ang tulo ka mga pamantalaan sa Sugbo ug ang KBP dunay mga representante. Kini ang ginusarang Beauty and Brains pageant alang sa mga media workers sa Pilipinas. Sa maong indigay, third placer silang John Destacamento sa The Freeman ug Mary Jan Terador sa KBP Bombo Radio. Second placer sab silang Apple Taas sa Cebu Daily News ug Richel Chavez sa Sunstar Daily. First placer silang Princess Dawn Felicita sa Sunstar og Bjorn Tabanera sa Cebu Daily News. Nahimong Mr. and Miss Press Freedom karong tuiga mao silang kapatid King Perez sa KBP TV5 Cebu og Jane Maverick Demisilio sa The Freeman. I wasn't really expecting at all no kay kining I just thought of this nga murag duwa lang gud just to celebrate Press Freedom and to be able to represent KBP well. I'm just happy nga mo ni ang resulta. Wadyo ko nag-expect kay grabe ang pressure because gibaw na tanga duha ka buka ang nakadaog before nako sa Freeman. So, thank you so much sa support the Freeman ug sa ko family and friends. Thank you. JP Lacuatera, News 5. Usa ka customer gidudahan nga manulis diang kalit nga miilog sa armas sa gwardiya. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nabulabog ang usa ka establisamento sa E-Games dinhi sa Barangay Apas kaganihang buntag sa dihang kalit nga nanunggab ang usa ka lalaking gidudahang tulisan. Matod sa gwardiya nga si Arnel Rosario nga sakop sa East Point Security Agency, gibuyag niya ang suspect nga si Daniel Bisande, 33 anyos nga taga Barangay Lahug, human namugo sa pagpadayon og duwa bisan og kuwang nang iyang kwarta. Nasuko ang suspect ug kalit siyang gidunggab ug giilog ang iyang armas. Maay na lang nga gitabangan sa mga empleyado si Rosario ug nailog ug balik ang armas ni ini gikan kang Bisande. Pagpili niya, murag nasa kulang na yung kwarta niya, dumaga niya sa mga ba. Hindi na lang pwede dito, kailangan maglito mga din mong kwarta nga ako noon. So sige, saan susunod sa kuha? Muli kayo ba? Nagbantan ako sa ere, ako siya daan niya, nanay yung kuha ba? Kaya, mo to, sige, saan sa kagangin siya sa kasi dito, dumaga na yung maduha siya. Tapos di mga pwede. So, kaya sa gdunga, gidunggab niya dito. Kapila ko niya, gidunggab mo to, bantay, nakakabantay lang ko ba? Ito, gisiguro na kagunitan yung kuha ni. Kamot ka na iguan. Silo, tapos ilog niya na akong busil, nailog niya ni. Nangit ko nila ba niya, suko sila itong nainit sag ko. Na ang guardia may ako na-famous lang ba. Yung anong gadada mo kagod sa iyo, nagib ka intention atong tulis? Wala ko intention mama. Gabi po ko gadula niya. Nangit ko sila, nasuko man sila sa kuha. Nangit ka nga? Wala mo kung kuha, mamudula ko kausa ba niya. 100 akong kwarta niya. Padugangan ako, 400 nila ako, bayaran. Ito yung gibuak sa mga empleyado ni inintindahan sa E-Games ang bildo sa ilang pultahan aron nga makagawa sila human nga nangatrap sa sud kay aksidenteng nabali ang ilahang yawi atul sa kagubot nga mitumaw kaganiha. Muna to kay, hindi man maupin ang kuhan, pertahan kay nakuhan ba, naputol lang ka ng susi ba? Kay bago ako upin sa kanang tintan dito na nakalitan siya ba, nakusog niya, nabali ang kuhan. Muna man, nabuhak man ang katong salamin, ang anang bildo mga salamin niya.
dito may dito na siya nagyo na si tabo hewas. Ako na kita nga tong babae nga gibunalan niya portahan pwede gid daw. Mo to na buak abi na ko kapitag bomba ni buto. So ang kanay ang gibunalan para makagawas daw sila kay di na daw sila kagaw sa nagubang inahang. Yawi. Pagkagawa sa empleyado nga maoy niilog sa pusil sa ilang gwardiya gikan sa suspect, dali kining nagpatabang sa gwardiya sa laing tindahan nga si Eduardo Soto sa Infantry Security Agency. Apan inay armas, suka og sili lang ang gigamit ni Soto. Kini mam sili ra ni sa suka, gisuon ako sa basiyo sa alcohol para in case kung may margabyado ko, ako sa nabutaan. Pero dili ko maka-injuries sa ilang. In case kung maka-defense ko ba sa akong kinabuhi, pero buwan sila injuries. Ang ako lang, kumberanan sa ila, pero katilaw yung sila kulatas ko, ah. Wala yung issue ng armas? Na, pero amo lang itaguan kay... Ano, amo lang isipte ba? Kaya imnanan mo ko naman yan, mga hubog na madisalarmahan niya, may. Wala yung kumusodo ko, nakuha ko kao dos por dos ba? Na ako gililiw, umay kaoban, giluok ang gwardiya, nagpaibabaw itong hudaper. Ito'n kahigayong kubunal sa iya. Kubukong, aristohod, ano, pagkaluyan na ibtiyabaw, din ako na siya. Kundi inahag, ganahan kubunal sa iyo. Niabot dayon ang mga pulis o gida ang suspect dinhi sa Cebu City Police Station 4 sa Barangay Mabolo. Dako ilang pagduda nga pagpanulis maoy tuyo ni Bisande sa maong tindahan. Mauna gyud ma'am kay yan namang giilog ang kuan ang arma sa gwardiya. Kay wa man ko musugot nga kuan na gisag 400. Na iya 100 man ang kwarta. Na 500 man ko nung minimum man ang load sa kanang e-games. So ni hangyo kuno siya so pero kag mo na kadto na gitulis kay napili naman ni kuno siya 8,000. Gabi pa siya duwa. Andrea Patenia, News 5. Mga gituhan ng mga drug pusher na dakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa maraglahi nga operasyon. Andrea Patenia, Suginlini. Nanginanggan og tambar to ang amahan. Emosyonal nga mitug-an kining tigpayuhot og drogas kabahin sa iyang illegal nga negosyo ngadto sa mga tigbalita kaganihang buntag. Si Julius Malazarte, 32 anyos, ug usa ka kanhi crew member sa usa ka local shipping lines, nadakpan atol sa buy bust operation sa Cebu City Intelligence Branch. Lakip nga nasikop iyang amigo nga si Johnny Flores, 25 anyos, sud sa iyang panimay sa sitio NGA Barangay Lahug. Nakuha gikan kanila ang 14 kagagmayng pakete sa gituuhang Cebu, kapin usa ka libo ka pesos nga gidudahang halin sa pagpamaligya og drogas ug drug paraphernalia. Mato ni Malazarte, napugos lang siya sa pagpamaligya og Cebu aron makakwarta alang sa iyang masakitong amahan. Oh, mahadlok po, pero ako na lang gipugos aron masulbad ang kahimtang sa akong amahan. Bag-upa ka niya? Mga bulan mo lang. Samtang si Flores mihi makak nga namaligya siya og Cebu ug tiggamitan lang kuno siya. Wala sa Jay, magamit man siya. Magamit siya ngadto ba sa akong warto. Ikaw ang gamit siya ko. Apan matod sa CIB, daghan na silag nadawat nga reklamo kabahin sa operasyon sa duha. Adunay ning tawag nga silingan nga daghan kuno mga tawo magsulanan sa mong lugar nga suyop. Ilar sa silingan so muna amo gi-validate. Positive, so among gi-coordinate is media, so morning ang mga dakpan. Mga estudyante daw, sir? Estudyante, mga habal-habal drivers, daw nagali, mga call center agents, matupan nila. Nasairan nga napiso na si Malazarte ni atong 2001, human nakuhaan og drug paraphernalia, ug napasakaan sa bugkasong robbery. Si Flores, nadakpan sab tungod sa hantak, ug dunay kasong acts of lasciviousness. Samtang kagabi, nadakpan sab sa kapulisan si Julius Bariga, human makuhai og 41 kagagmayng pakete sa gituuhang Cebu sa Maydan B. Rodriguez, Barangay Sambagdos. Nadakpan ang mga kauban ni ining sila si Jonas Villamor ug Geoffrey Impanida nga nakuhaan og drug paraphernalia. Andrea Patenia, News 5. Mga dinakpan ang ilang pamilya mireklamo nga planted ang ebidensya nga nahipo sa kapulisan sa pag-serve ni ini sa mga search warrants. Ang mga pulis miklaim nga nakakuha og tag-usa ka pakete sa Cebu gikan sa panimalay sa duha ka mga subject sa search warrant. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Kinaang anes doon ta, servisyo karon ginokon, kaya unsa man pagkwala ninyo ang uniforming tao, mo na gitrinin ninyo ang pagplanted. Hilabihang nakayawyaw ni ining usa ka babae dihang iyang naabtan ang iyang bana nga gipusasan na sa kapulisan. Wa madawat ni Alma Kapuyan ang nahitabo siyang bana nga gireklamong na maligya og Cebu.
Pasado alas 4 sa kadlawon, gisulong sa mga sakop sa kapulisan sa Mandawi City Intelligence Branch ang duha ka panimay nga gipanag-iya sa managsuong kapuyan diya sa Little Tokyo Magikay Dakbayan sa Mandawi. Ang bana ni Alma nalutsan og search warrant human nakadawat og report ang kapulisan sa pagpamaligya ni ini og Shabu. Apan ang pamilya ni kapuyan mihimakak nga wa sila malambigit sa illegal nga kalihukan. Sa gipahigayong search sa ilang panimay, nakuha kining usa ka paketeng shabu ug armas. Ayaw na lang. Ang butanga giplanted gyud na siya kay akong bana gipagawas nila ganina dire giposasan unya akong mga anak tanan nga tug sa taas kinsa nahibaw og kinsa nagbutanga ng mga pusil og siya bodya sa Soledad Sparta kana Soledad Sparta display kay naraskilid sa TV gibutang kana mga butanga delikado na pilong anong i-display man ha og kam pusil na mo gagibutanga na among bugas gipagbutanga og pusil ang butanga ras bugas gibutanga og pusil unsa pa kay basa akong bana. O giplantiran siya dito nga siya gipagawas man sila dito sa sod. Samtang sa ikaduhang panimay, napusasan usab ang pag-umangko ni Leo nga si Epifanio Kapuyan. Sa gihimong search operation sa kwarto ni Kapuyan, nakuha usab ang usa ka paketeng shabu og drug paraphernalia nga giputos og band paper. Apan gihimakaksab kini sa dinakpan og sayang asawa. Ipapugos kami, gamitan milagon, kanang ilang gisayuwar ba? Namutong ni Axel, may naog. Yan, nagpabilin sa taas, katong na lang nagpuha og gawa nga pulis. Mauto sa ma'am na, mauto na, wala lang kung ipasakon sa taas. Mauto na yun. O, gisag pa, pwede ko pag-abot rin sa bus ni Kuan, ni Ipi, Kuan, Silda, Silva. O, manamaligya, lagi ko na kung ano ko mamaka, kung ano wa. O, napalitan ko na kung gabiing, wa, o, suwa, gabi at tao. Kung sinakitaan dito, maulang tatoy nakitaan dito. Wala nila sa magplanted-planted diha. Ang duha ka pamilya puros mi pasangil nga planted ang tanang ebidensya nga nakuha sa kapulisan. Planted na! Planted! Klarong hostesya! Way klarong hostesya! Asa naman na? Inyong mga uniform ay gamit! Giunsa mo pagpaspila ang pagpapulis! Nawa pa mo'y klaro! Way balaod! Way balaod! Way balaod! Apan si Senior Inspector Philip Silva mihimakak sa pasangil ug matud pa adunay presensya sa barangay konsehal ug sakop sa media sa ilang pag-serve sa search warrant. Matud ni Silva, gisuwayan na nila og palit ang mga dinakpan ug mismo ang ilang mga silingan ang mireklamo sa pagpamaligya og droga sa duha. Apan ang amahan ni Epifanio nga si Ernesto Maingon nga nagdungan unta pagsulod ang pulis, sakop sa media ug mga barangay officials aron di magduda nga planted lang ang mga ebidensya. May tatugo pa sa musudaan, nagpaabot sa media o nanikwat, sud, kay, para mag-clear yung itong kuhan ba? Pili sa ba kayo nga? Sa kong ipakanao sila, o, sila nabilis taas. Kana, wala na siya katuturan, ma'am. Kana siya, ma'am, makabouch ko na, ma'am. Ano, ato ning dili ni siya, ato ning gikandakan og surveillance for almost 2 weeks. Unya, nakatest by ta, 3 times. Leslie Caminadivistil, News 5. Wa pa gihapon mauli sa Kapitolyo ang mga armas nga gi-issue ngadto sa kanhi pangulo sa security sa Kapitolyo. Gipaabot karon sa General Services Office ang mauli ang mga armas nga gihuptan ni Loy Madrigal. King Perez, Suginlimi. Gikumpirmar ni Provincial General Services Office Head John Sepe nga sukad sa pag-resign ni Capitol Security Head Loy Madrigal, wa pa niya mauli ang mga armas nga gi-issue sa Kapitolyo kaniya. Siyam ka mga armas ang gi-issue ubos sa panga ni Madrigal. Apan una nang gipahibaw ni kanhi Capitol Security Head Madrigal nga tulo lang ka mga armas ang anaasayang kamot. Mato di John Sepe sa General Services Office, ang ubang mga armas gi-issue sa ubang mga sakop sa Capitol Security Unit. Pero nakadungog kong iyan ang gipang-assign po sa ubang mga taga-CSU. So, amo lang ang papirmahan nila niya para ma-cleared po si Sir Loy sa ubang mga gamit. So, katong mga butang nga iyang giingon na sa newspaper nga naaniya, muna ay among paningkamutan nga makuha na mo district.
si Madrigal ug ang iyang sekretarya mi-resign sa ilang mga trabaho human gipasangin lang adunay relasyon. Nakaligis usab ang sakyanan nga gi-issue sa Kapitolyo ka Madrigal sa magtiayong Felix ug Marites Mirambel di namatay si Felix sa maong hitabo didto sa Bugo. Gitaktak na sabang nagmaneho sa sakyanan nga si Alberto Naraha nga matud pa usa ka outsource employee sa Kapitolyo. Amo ang gitbutang possible best effort karon is paningkamutan na mo coordinate ni Sir Loy Madrigal this week para ma-hinahinay na niya turnover o beda makasaan niya turnover itong tanang mga gamit. Nauli na sabang sakyanan nga nakaligis. Matud pa ni Sepe nga wanay tulubagon si Madrigal sa mong hitabo sa pagbayad sa mga danyo sa insidente. Today, natay tao gi-assign sa atong office, mo-coordinate na karon sa insurance company para kung sa ito'y mahimo sa okay, fully covered man siya kanang comprehensive ito ng insurance no? So naman tayo on damage so ang atong buhaton coordinate na karon sa insurance company niya ilang patanaw niya we will comply with all the requirements kaya kung sa'y makover sa insurance ato ito ipa-client insurance bagan. So we won't spend any pennies here. Sa pagkaana muragwa ko'y na gi-assume nga na siya ikuan kanang. Sa pagkakaroon, wapay gitudlo si Governor Junjun Davide nga puli ni Madrigal isip Capital Security Head. King Perez News 5. Gipangita karon sa kapulisan ang usa ka auto nga blue nga nakabangga sa usa ka bisikleta sa may North Reclamation Area ni adtong milabayng semana. Ang pagkabangga sa bisikleta nakuhaan og video sa security camera. Andrea Patenya, Sugin Limi. Nanawagan alang sa hustisya ang pamilya sa usa ka security guard nga biktima sa hit and run sa North Reclamation Area ni atong September 11. Ang biktima giilang nga si Rolando Alcantara, 48 anyos, guardya sa usa ka kananan sa Dakbayan sa Mandawi. Nagbisikleta ni atong higayuna si Rolando aron mupauli gikan sa iyang trabaho diyang nadumbulan sa usa ka auto mga alas 2:21 sa tungang gabi. Wa hunungi sa driver si Rolando ug usa ka trabahante nga nailhang si Jong Bustillos ang nitabang sa biktima human ang kapin 30 minutos. Apan nakabsan ang biktima sa iyang kinabuhi pag-abot sa ospital tungod sa internal hemorrhage. Matud sa anak sa biktima, pagkabuntag na lang sila nahibaw sa gidangatan sa ilang amahan. Anniversary tato nila pag 11. Kung bibiyo, buntag biya ito. Naplano biya sila ang nakaw sila, pero katuloy na hitabo. Nangayog kopya sa CCTV footage ang pamilya gikan sa mga establisamento nga duol sa maong dapit apan di maklaro ang plate number sa auto. Sa video, makitaan nga miagi sa tuong lane ang auto ug sa pagkadumbol niini sa bisikleta ni Rolando, nibalhin kini sa tunga nga lane apan misutoy ug dagan. Gani ni minor pa ang motorsiklong nagsunod human sa impact apan mipadayon ra sab sa biyahe. Igo na lang napunitan kining bluish gray nga pintal sa maong auto sa maong dapit. Panawagan karon sa pamilya Alcantara nga to sa driver, mo surrender na lang aron mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Rolando. Katuta na kadasmag, nga, may tag mapakita to siya kay sakit kay ay na ang gikuan sa kanang kuan sa na nagkuan nga na doy tayo man daw nga mag nabuhi pa daw to siya. Mag nangayig tabang pero gibiyaan ng bahis kay nga Nagpatabang na karoon ang pamilya nga to sa traffic patrol sa Mandawi City Police Office ug sa NBI aron pag-ila sa tag-iya sa auto. Mato ni PO3 Richard Suicano, ang Assistant Chief Investigator sa Mandawi Traffic Police, natunaan na nila ang CCTV footage apan matud pa, lisod gyud kaayo ang pag-trace sa suspect tungod sa kahanap sa video. Ang nakapait pa, di sab sila makasiguro kung ang maong auto nga kalit nga miilis og lane, maubagyod ang nakaigo sa biktima, sanglit dunay posting nga nagbabag sa view, di inahitabo ang panagbangga. Dili yun, ma'am. Dili yun, kay ma-confirm lang nato nga auto itong ni actually hay. Huwag pa kita nga, sabi nakaigo. Katong nagsunod ng motor ni Orong, ni Tanaw, di siya nito maklaro kung ayun yung gitanaw katubang biktima o unsa ba o nakatanaw ba siya nga na nagpumusyon na dito. Iwa mo dyan nakita na ito. Di siya dyan kayo ipubar na ito kung tinuod ba dito ng auto. Andrea Patenia, News 5.
Bumper to bumper ang traffic sa lungsod sa Mandaue ug Konsolasyon niadtong Biyernes sa gabi tungod sa nadisgrasyang truck. Ryan Sorote, Sugindimi. Gikan nagbuhos og semento kining truck, padulhog na unta kini paingon sa highway dihang nawad-an og control ang driver nga ginganlan si Ruben kinsa namatay atol sa mong hitabo. Gipanag-iya ang truck sa Kimwa Construction nga nagbase sa Dakbayan sa Mandaue. Mibangga ang maong truck sa riprap og midarus sa mga nagparking ang motorsiklo og naangol ang tulo ka mapahinante sa truck human sila nangambak sa kahadlok dino sa kanila ang naligsan. Kaning sakyanan kay nagtagilid na. Ang panahon di ani nahuwag magtagilid. Motong na naligsan siya. Nakadagan ang mga tao sa dapit dihang nabantayan ang hitabo sa truck. Napiit ang driver maong namatay. Dugay kining naugkat tugod sa kadugay sa pag-abot sa rescue team tungod sa ka-traffic. Ato Santa Lucia, ikang kusugay padagan. Kusugay padagan? Kusugay sa nun. Ryan Sorote, News 5. Usa ka lalaki ni hostage sa iyang kabanay. Nadakpan ang lalaki human mailog sa mga sakop sa SWAT ang armas niini. Ryan Sorote, Suginlimi. Kulbahin na mga negosasyon tali sa mga pulis o sa lalaki nga giingong mi-hostage sa usa ka lolo o aning bata sa barangay sa Bagdos, Dakbayan sa Subo ni atong Biyernes sa gabi. Nagsugod ang tanan dihang nakita ng suspect nga si Arman Garces nga nagbit-bit og armas. Daling mi-responde ang mga pulis sa lugar apan gibunot ni iniyang iyang armas nga kalibre 45 og dinhi na nagsugod ang tensyon. Wa na usab gibuhian sa suspect ang maong tiguang. Mas mipasamo sa sitwasyon ang pagduol ang pagakus ining bata sa mong lalaki. Ang higalang pulis sa suspect ang nagsibi nga negotiator sa hostage drama aron kini mapakalma. Tawag yung yung ako, fiscal, ako lalay mo kwa niya, ako ibilin ang armas, mato akong armas, gihatag na ako ni Sir Banson para ako lalay mo duol niya, para makakuha na ako yung armas. Suma sa suspect nga di yun niya buhian ang tiguang ug ang bata kundi muabot ang iyang ninong nga usa ka piskal. Nangayo usab kini og police car nga gihatag usab sa mga negotiators. Apan bisan gitagaan na sa tanan ang maong lalaki, wa gyud kini mamati o wa gihapon ini gisurrender ang armas. Maayo na lang gani kay nailog sa tiguang ang armas sa suspect og dinhi na kini gihamag sa mga nagstandby nga mga sakop sa SWAT. O kay nagbitula kay naman din nagiging tawag kami at kaunyara sila. Sinyasan ako ng hapit na, wapan mo siya. Gidala sa presinto ang suspect apan wa na kiniminuwat o pamahayag. The way the situation, wala dyan siya yung no na intention na mo hostage siya yung anak or pamilya. Ryan Sorote, News 5. Patay ang 24-anyos nga lalaki samtang nag-standby daplin sa karsada dihang gikaligo og bala sa duha ka tawo nga nagsakay og motorsiklo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nag-ubo kilid sa karsada dinhi sa Sitio Plaza, Barangay Apas. Ang patayng lawas ni Dave Ward Kabahog, 24-anyos, nga gipusil sa wa mailing tawo ni adtong Biyernes sa alas 11 sa gabi. Wa magtuo ang amahan sa biktima nga ang iyang anak maoy naigo sa nadunggan niyang buto-buto sa armas. Ano, ako lang ng paskwela, wapo lagi may skwela, yala-ala, gawin mo, di nagmayarang problema, pero yala, garoon nga hinungdan, marigwa, nakalapas din na sila. Sa buto mo, sir? Kala yung ulan na ba nga? Kitang-kita, ganyan mo ngayon na ba? Wala ang takibaw ko sa kibiraan na. Wa sab gikumpirmar sa amahan kung dunabay atraso ang iyang anak apan mitugan ang usa sa mga igsuon sa namatay nga tigamitan o ginadiling drugas ang iyang igsuon. Giingong duha ka lalaki nga nagangkasay og motorsiklo maoy namusil sa biktima nga niadtong tungura nag-standby daplin sa karsada. Mga kabhang og slag sa armas ang nakitaan sa crime scene. Naglingkod kun siya sa may tindahan. Karit lang og tuol ning mga suspect. Lagi sa gipusil. Dito, gitirahan pa siya. Nakadagan pa niya ang kaning biktima. Anto dito sa may unahan pa. O gitiwasan mo yun. Di pa matumbo kung unsay motibo sa pagpatay sa biktima. Nasayran nga mga tulo kasimana na ang nakalabay. Doon nasay gipamusil sa maong lugar. Bahin na naman tayo mga nakuhang ebidensya ato sa mga niaging insidente dire. Katong mga ebidensya ato, pwede ito makapanalog comparison. Labi na katong mga kapsul lang nakuha. Ray Pasaporte, News 5. So
posibleng mag-atubang og kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act ang dinakpan sa Mandaue City Police Office nga ilang nasikop kagahapon. King Perez, Suginlimi. Giandam na ang kasong kalapasan sa Dangerous Drugs Act sa kapulisan sa Mandaue City Police Office Station 1. Batok sa 46 anyos nga si Nilo Marababol, kinsa nasakpitan og tulo ka dagkong pakete og 24 ka pakete sa shabu kagahapon sa buntag, gikan sa iyang panimay sa sitio San Miguel Barangay Guiso. Pagtaod na niya na report gikan sa tuwa, mga months na nila kuan nga gikandakan na ito sa surveillance, gikisi na iyang balay, until such time nga naka secure ta o search warrant against Amelia. Nakuhaan sab kini drug paraphernalia, cellphones ug usa ka cheque nga nagkantidad og 5,000 pesos. Gihimo sa pulisan ang mga pagsusi sa panimay ni Maribabol, pinasikat sa search warrant gikan ka Mandaue City RTC Branch 26 Judge Teresita Abarquez Galanida. Gihimakak ni Maribabol ang pasangil og mipasabot nga tuyong gipagawas siya og ang iyang kapuyo atol sa pag-serve sa search warrant. Giangkon sa dinakpan nga nabalhog siya kaniadto tungod sa gidiling drogas apan naakwit siya sa maong kaso. Ang tuong mga kanang na ay kuwan ba lang muabang ito? Na di naman mo pasudlan diya sa mo ikaran lang pitahan gawas mi gawas ko ang akong kalibuin. We are directed to neutralize at least to serve at least 2 search warrant a month. King Perez News 4. Nasikop niya itong weekend ang duha ka tigpayuhot ug shabu sa dakbayan sa Mandaue ug talisay sa managlahing operasyon sa kapulisan. King Perez, Suginlimi. Kasamtang ang gipriso sa Subang Dako Police Detention Cell si Robert Jason Okba na taga Eusebio Compound sa Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue. Nadakpan siya sa gihimong bypass operation pasado alas 12 sa kadlaw ni atong Sabado. Gipalitan ang dinakpan og usa ka paketeng shabu nga nagkantidad og 200 pesos ug nakuha sa bang laing 5 ka gagmayng pakete sa shabu ug paraphernalia. Nagipalit, sir. Nagipalit. Dito ako, sir. Ako dito, sir. Gusto mo ba para kuhan, sir? Gamit mo. Nasikop sab sa Talisay City Police ni atong Biyernes ang kanhitindero og isda nga si Danilo Cabanes taga Sitio Ratan Barangay Tangke Dakbayan sa Talisay. Duha ka semana nga gipanid-an sa kapulisan ang operasyon sa dinakpan nga gihulagway nga usa ka level 3 drug pusher. 20 ka gagmayng pakete sa gituohang shabu na sakmit sa kapulisan nga nagkantidad og 4,000 pesos. Gingong din hiusab sa iyang gamay nga lawak hit-hiton sa iyang mga suki ang ilang gipamalit nga shabu. Na-confirm na to nga maligyan niyo siya. Shabu. Sa iba, sa iba, sa front niya, gawa sa iba, sir. King Perez News 4. Congratulations, King Perez, for being the Mr. Press Freedom. Yes, congratulations, King. Ato, kapatid. Kapatid, we're so King proud Perez, of you. King Perez News 5. Bawkat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Masunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Action!